Hi mga kamams, good morning. Here na pod mi sa bukid. Padulong na pod mi sa Suba, Manikop ug Uwang. Kay wala mi pangpalit og sudan. Mo ni among bukid guys. Walay silingan. Guys, luwag kayong kamuti guys. Yan. Kamaisan. Mani among bukid. So linaw. Walay samok. Ito guys, mo to siyang Paheron Ridge. Kana diya nga side guys. Ana siya diya guys. Guys, mataga ka din ha guys. Wag yun. Bunog imong labas. Kay pangpang na siya. Muda yun imong tower diri. Karaan nga tower. Moto ako mga kauban guys. Mga manikupay guys oh. Muni kagyanan sa among motor guys. Gamay ka. Nara ang tower. Ang ganda ng hangin. So fresh. Bali na tubig dito ba? Nara mga banggiitang manikopay oh. Ano sila? Lugan-lugan, isa ako, luwagan.